wala sa panahon ug dapit nga imong ginapuy-an. Ikaw nakakita, nakadungog o nakapamatuod sa mga pag-antos, mga kalisod, mga pagdaog-daog ug pagpanamastamas ug pag-abuso sa katungod ug dungog sa tao. Ikaw nangutana, kanus apa ba kahatagan kinig kasulbaran, solusyon kining tanan? Kanus apa ba di ay mabatnan ang tinuod na kalinaw, tinuod na hustisya ug tinuod na kalipay? Ikaw madasig, tungod kay adunay pasalig o mga saad sa Pangulo nga politikanhon nga kuno sila mo serbisyo, sila mo alagad, apan ang tanan nabalitan. Tungod sa manggad, propidad, ang moralidad sa mga pipila nga anaa sa otoridad nabalitan. Ikaw nihangad sa Diyos nun nga katilingban, nagatuo nga diha makitaan ang kasulbaran sa mga suliran, mga lulan nga imong ginapasan. Apan hinay-hinay, imong nadiskubrihan ang kamatuoran nga ang gialagaran o ginipinsaan maudi ay ang ilang kaugalingon o personal nga mga katuyuan. Higala, ayaw og kaluya, ayaw walaa ang imong pagsalig, ayaw og kaguol, adunay maayong balita alang kanimo karon. Ang Iglesia Adventista del Sétimo Día o Seventh-day Adventist Church nagapahibalo kanimo nga ang imong gipangita o gikinahanglan imong makaplagan pinaagi ni ining nga tulumanon. Tingog sa paglaom ug karon ania ang imong alagad. Mga pinanggana ko mga kaiksunan, malipayan usab nga pagpakig-uban kaninyong tanan karon ning langyog tunusab ni atong tulumanon tingog sa paglaom. Kumusta kaninyo sa tibok kapupudan sa Kabisayan ug Mindanao nga walay undang nagsubaybay ning atong broadcast dinhi sa radyo. Malipayong pagpaminaw Luzon sa tibok kalibutan nga nagabang via internet sa live streaming sa www.lcm-philippines.org. O imrusab sa itong mga kapamilya kaigsunan nga nagsubaybay usab sa LCM app, Facebook page, sa The Loud Cry Ministries o sa Tingog sa Paglaom, o imrusab sa LCMBN Studio YouTube channel, o imrusab sa Life Changing Moment TV, LCM Media. Thank you so much. God bless you and more power to you. Padayon ta sa ito pagadugukan karon, ato ni patiluan ako sa kapag-ampo, mag-ampo ta. Dalaygon og balaan mo nga Dios nga ikaw sa gitasan sa mga langit, daghang salamat Ginoo sa pagpanalangin mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan nga nagabubo sa imong grasya ug kaluoy alang sa tanang mga nagpaminaw nini nga programa. Dalaygon ikaw nga nagabubo sa imong grasya ug kaluoy sa tanan nga mga nagasuporta, sa tanan nga mga naga-donate, sa tanan nagaampo nini nga tulumanon. Salamat kay kanimo sa tanang kapamilya sa LCM. Kay imong gipanalanginan. Salamat usab nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin kanila. Walay undang nga pagpakig-uban kanila, maingon ikaw nagasaad nga dili ka magapasagad ni dili ka magabiya kanila, kundi ikaw magapabilin, magauban kanila hangtod sa katapusan sa kapanahonan ug hangtod sa kahangturan. Hinaot amahan nga ang tanan usab nga nagdumala sa The Loud Cry Ministries mo panalanginan tanan mga kapamilya o ang tanan usab nga mga nagbuhat sa pagwali sa mga balita, mga pastors, ordained pastors, mga literature evangelists, mga lay preachers, tanang mga kaigsunan nga nagamintala sa may balita panalangin in town. Ikaw usab ang tanan nga mga katawhan nga naga dumala ni ini sa matag area, distrito, mission, union, division o general conference. Ikaw magapanalangin. Usbon ko Dios, salamat kayo o pasalo kami sa among mga sala. Kining tanan among gitugyan kanimo gilawman nga madawat pinagi sa ngalan ni Jesucristo nga among maluluwas. Amen. Ato pagadugukan karon dinhi kay galaan ug kaigsuonan kining usa ka prayer request. Matud pa nga pastor palihog kog ampo sa akong mama nga si Asuncion Panugiton, no, ato naman nagi-forward sa itong mga prayer request group nga na-admit siya sa Kibawi Bukidnon Provincial Hospital. Taw-taw din na-admit may galaw. So karon ang atong ampo siyang iyang recovery na lang yun, no. Kay taas ang iyang dugo atong Domingo, no, sa apto pa ning bulan sa ato pa ning primerong semana sa Abril. O kaganinang hapon o sa balik na sa taas ang iyang dugo. Salamat kayo sa pagbasa, pastor, kay mong gawas na sila sa hospital. So ipadayon gyapon nato to pag-ampo para kaniya ug ang Dios magapanalangin. Salamat kayo sa mga prayer partners. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan.
Another question here, good evening or good morning pod. Pastor, ngano moingon man kang sa langit dunay pagminyuay? Di ba giingon man sa kasulatan nga sa langit wala nay pagminyuay? O ang mga tao dito sama na lang sa hangin nga sulugoon sa Dios. Si Dudo ni sa mapag. Brother Dudo sa mapag kaning giingon nimong dito sa langit mo rin na lang tag mga hangin, di yun na mabasa sa Bible. Kung naamang galing, please tagay ko bersikulo kay yapir po na ako pagwali din sa radio. No? So, na-intriga ko sa imuhang bersikulo nga matod pa nimo nga dito sa langit, mura na lang dito mga tao nga sama lang og mga hangin nga mga sulugoon sa Dios. Na-intriga ko asa na, no? Palihog ipadala na diri nga bersikulo kay ako nang iwali po nga pero sa radio. Kaya sa pagkakaroon ako nahibawan, sumala pa sa 3:20 o 21 sa Pilipos nga ang atong lawas ini kabanhaw saba po sa lawas ni Kristo sa pagkabanhaw nga samala pa sa Lucas kapitulo 24:44-46 naay bukog nay unot glorious body ang gingalan ang gitawag sa lawas ni Kristo human siya nabanhaw. So sa ato pa glorious body wala magpasabot nga spirited body, wala magpasabot nga espiritu nga mura naghangin kundi nagi unod nagi dugo naay bukog mga higala ang pagkabanhaw sa mga linuwas sama sa pagkabanhaw sa lawas ni Kristo naay bukog ni unod ni bukog. Okay? So ikaduha nimong punto nga matod pa nimo nga dito sa langit wala na pagminyuay. Wala po kayo mabasa na sa Biblia nga dito sa langit wala pagminyuay, Brother Dudong sa mapag, no? Ang Ginoo magapanalangin kanimo kung napo kay bersikulo ni ana nga mabasa nimo sa Biblia nga dito sa langit wala na pagminyuay, palihog ipadala gyapon na diri kanako kay ganahan po kay ko ni ana kana intriga po ko ni ana nga bersikulo. Ikatulo matod pa nimo nga ako nagsulti nga dito sa langit dunay pagminyuay. Mahigalag kay igsonan wala ko magsulti ninyo ni ana. Bisan pag i-review to ninyo kinama na sa Facebook page sa LCM TV, Life Changing Moment TV, makita man ninyo dito, i-review to sa ninyo siya. Wala ko magsulti nga dunay pagminyuay sa langit. Wa po ko magsulti nga walay pagminyuay sa langit. So ang ako lang din mga igsoon, mga tutag langit at tutan-aon dito sa langit, ug unsa gyud magakahitabo dito. Ako excited nako, maningon I long for heaven as if I cannot wait. Nangandoy kog langit nga daw di nako makahulat tungod sa maong kadasig, tungod sa maong kalipay nga ato ang ginahandom dito sa bagong langit o sa bagong yuta. Higala kong Brother Dudong sa mapag, kanang gisulti nimo nga dito sa langit wala na panagminyuay, dili na mabasa sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia mao ni nakasulat sa Mateo kapitulo 22, 29 ug 30 nga matod pa apan kanila mitubag si Jesus nga nagingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay sa pagkabanhaw dili na sila magapangasawa o magapamana kundi may sama na sila sa mga manlunda dito sa langit. Walay mabasa mga higala nga dito sa langit walay panagminyuay. Ang mabasa nga sa pagkabanhaw wala na pagminyuay. So sa ato pa entonces nga sa bagong langit, sa bagong yuta, sa bagong kinabuhi, human sa pagkabanhaw wala na pagminyuay. So bunay ato ang mahimong dinali-dali nga pag-interpret. Pero ang gimong basahon paatras ka manag-ingon din nga ato i-consider ang pretext. Ang pretext nagkanayon dinhi sumala pa sa Mateo kapitulo 22-24 hangtod kini sa 30. Kung atong basahon kinig maayo, nagkanayon nga na nag-ingon magtutudlo. Si Moses nag-ingon kung ang usa ka lalaki mamatay nga walay anak, unya iyang igsuon lalaki kinahanglan mga sawa sa balo og magpaliwat og mga anak alang sa iyang igsuon. Karon diha kanamoy 7 ka mga magsuong lalaki ang nahauna na minyo og unya namatay. Og tungod kay wala man siya mga anak, ang asawa niya gipangasawa sa iyang igsuon. Mausab ang nahitabo sa ikaduha ug ikatulo hangtod sa ikapito. Tapos nini, tapos nilang tanan, ang babae namatay usab. Ang pangutana, nan sa pagkabanhaw ni kinsaman sa 7 ang maasawa niya. Kay silang tanan nagkahupot man kaniya, apan kanila mitubag si Jesus kanagaingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios, kay sa pagkabanhaw, dili na sila magapangasawa o magapamana, kung dili may sama na sila sa mga marulunda dito sa langit. Higalag mga pinangga kung makiksuan, doon ay pretext, doon ay background ang pagkasulti ni Kristo nga sa pagkabanhaw,
dili na sila magpangasawa kung dili may sama na lang unya sila sa mga manulunda dito sa langit. Kaigsunan nga nung nakasulti si Kristo nga sa pagbanhaw wala na panagminyuay, ang giingon niya nga wala na panagminyuay, kadtong panagminyuay mga higala nga nagakahitabo sa gi-pattern sa mga Saduceo nga dili motuo og pagkabanhaw. Sanglit ang mga Hudiyo o mga Saduceo, di man sila motuo mga higala og pagkabanhaw, gusto nilang korneron si Kristo og usa ka situational question. Situational question tungod kay usa ka babae na minyo usa ka lalaki ka magwang ang anak sa pito ka mga anak sa usa ka pamilya. Namatay nga walay nagbilig anak, gipangasawa si kaduha, gipangasawa si katulo, hangtod si kapito, namatay ang tanang pito, napil pug kamatay ang walo. Tagaan nila kalibog si Kristo. Ang kalibog nga gihatag lang ni Kristo kinsa man ang babana o mga sawa kaniya dito sa bagong langit o sa bagong yuta. Ang tubag ni Kristo wa gyud mo kasabot sa kasulatan. Wa gyud mo kasabot sa kasulatan, wa pud mo kasabot sa gahom sa Dios. Gahom sa Dios sa kahimtang dito sa langit, wa mo kasabot niya na. Gahom sa Dios may tungod sa pagpangasawag kadaghan, tungod kay nangamatay, gipangasawa sa mga manghod hangtod niabot og kapito. Kanang gitawag nga usa ka klase sa kaminyoon matud pa ni Jesus Christ, wala na siya sa panahon sa pagkabanhaw. Kana nga klase nga kaminyoon wala na sa pagkabanhaw nga magsigig minyo kay nag-anam kamatay, nagsigig kamatay, dili na mahitabo sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Sa pagkabanhaw wala na nga klase nga kaminyoon. Kay nga naman pagkakaron nining kalibutan na naa nga klase nga kaminyoon tungod kay aduna may kamatayon, ini kamatay sa maguwang, mosunod ang manghod, mosunod pa gyud ang sa kamanghod. Human sa kamatayon nilang tanan. Pero sa pagkabanhaw, sanglit wala na may kamatayon, kana nga klase nga kaminyoon, dili na siya mapalgan human sa pagkabanhaw. Kaya wala na kamatayon. So, higalag kaigsuunan nga nagpaminaw. Dili ka makatumbok nga dito sa bagong langit, sa bagong yuta, wala na kaminyoon. Tungod ini nga pagkasulti. No. Tungod kay kini nga pagkasulti nga pag-ingon ni Kristo nga sa human sa pagkabanhaw wala na kaminyoon. Ang rason sa maong kaminyoon kay nangamatay sila, moto nagkaminyo-minyo sila, sunod-sunod sa mga pagminyo-minyo, kay nag-anam sila nagkamatay-patay po ang mga bana. So kini nga klase nga kaminyoon nga namatay niya na inipuli nga nangasawa niya, namatay na po, na napinipuli. Kani nga klaseng kaminyoon human sa pagkabanhaw, dili na ni mahitabo. Kay human sa pagkabanhaw, wala na kamatayon. Okay? Ako naman ang gi-explain atong milabay, ang ngalan ana niya nga klase nga kaminyoon is leverage marriage. Leverage marriage dili na mahitabo sa pagkabanhaw. So wala na leverage marriage nga pagka himuon human sa pagkabanhaw. So ang pangutana karon mahitungod sa pagkabanhaw unsay conclusion ni Kristo? Unsay conclusion ni Kristo? Ang panagminyo ay ba mao'y conclusion ni Kristo? Atong basahon 31 ug 32 nagkanayon. Og mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay, wala ba ninyo hibasahi ang gisulti kaninyo sa Dios nga nag-ingon, ako mao ang Dios ni Abraham, og ang Dios ni Isaac, og ang Dios ni Jacob. Siya dili Dios sa mga patay, kundi sa mga buhi. So ang subject matter ni Jesus Christ sa iyang pag-explain, dili issue ang pagkaminyo sa human sa pagkabanhaw. Ang issue dinhi nga mabuhi gyud og dili na mamatay. Sanglit kay ang mga Saduceo di man motuog pagkabanhaw. So ang emphasis ni Kristo tuwa sa pagkabanhaw, wala sa kaminyoon nga duna bay kaminyoon or wala human sa pagkabanhaw. So ang kadtong kaminyoon usbon ko nga ingon ni Kristo nga dili na mahitabo sa pagkabanhaw, kadtong gitawag og leverage marriage panahon ni Moses. Dili na to mahitabo sa panahon sa pagkabanhaw, kay dili naman mamatay ang tao. Ang problema karon, kinsa may banahon niya dito sa bagong langit ug sa bagong yuta kung doon na manggaling pagkabanhaw, if in case human sa pagkabanhaw dunay panagminyuay. So kinsa may ang banahon, mura niingon si Kristo, wa mo kagsabot sa gahom sa Dios. Ang gahom sa Dios kaya niyang sulbaron bisag unsa nga problema. So ayaw mo kabalaka kana nga problema kung naa manggaling na kapito na minyo ang babae, kada pito tanan nangamatay na tanan, pulos man nagsuon, ayaw na mo kabalaka na niya na itugyan na ninyo sa gahom sa Ginoo. Ang gahom na sa Ginoo may mosulbad niya na. Now, tanaw na to, nganong moingon man ta nga wala na panagminyuay sa langit.
Nganong moingon man punta nga adunay panagminyo ay sa langit. Ang akong baruganan dinhi, dili ko moingon nga naa ang panagminyo ay sa langit. Di po ko moingon nga wala na panagminyo ay sa langit. Ang ako lang nasabtan ang balaang kasulatan dili supak sa panagminyo ay. Dili supak ang balaang kasulatan sa panagtiayon. Sukad pa sa tanaman sa Eden, si Adan og si Iba gibuhat niya nga babaeng lalaki, iyang giminyo kining duha og iyang gitambagan og iyang gisugo nga panglakaw kamo, panagdaghan kamo ug sumanay kamo. Sumala pa sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 27 ug 28, ang sugo sa Dios nagkanayon. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babae iyang gibuhat sila, o gipanalanginan sila sa Dios, og biingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo og punon ninyo ang yuta og managahom, magagahom kamo niini og magabaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og ibabaw sa tanan nga mga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. So si Kristo mismo dili siya supak sa kaminyoon. Para kang Kristo dili bati ang kaminyoon. So kita ra ang naghimong bati sa kaminyoon. Ang kalibutan lang may naghimong bati, pero sa mga katawhan sa Dios ang kaminyoon nindot tamis. Matahom ang kaminyoon. Kauban ni Kristo, matahom ang kaminyoon. So, kamo na mo decide kung doon na pa ba'y kaminyoon sa langit o wala. Sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 21 hangtod sa 24, hangtod pa kini sa 27, matod pa dinhi kung inyo ning basahon, nagkanayon. Magpasinakupay kamo nga masinugtanon ang usa sa usa, ingon nga pagkataha diha kang Kristo. So iya kini gi-address gato sa mga banag asawa nga kinahanglan madunay kataha diha kang Kristo, magpinasakupay ang usag-usa. Kamong mga asawa kinahanglan magpasakop kamo sa masinugtanon sa inyong masigkabana, ingon nga si Ginoo, ingon sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa, mingon man usab nga si Kristo ulo sa iglesia, nga mao ang lawas og siya mao ang manluluwas niini. Maingon nga ang iglesia masinugtanon nagpasakop ngadto kang Kristo. Sa ingon usab niya na ang asawa kinahanglang magpasakop nga masinugtanon sa ilang masigkabana sa tanang pamaagi. Kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong masigkaasawa. Maingon usab nga si Kristo na higugma sa iglesia o bitugyan sa iyang kaugalingong alang kaniya. Aron iyang balaanon siya sa mahinluan na niya, siya pinaagi sa paghugas kaniyag tubig uban sa pulong, aron nga sa iyang atubangan ang iglesia ikatanyag diha sa katahom niini, nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusaman ini, aron sa pagbalaan, magmabalaan siya og dili masaway. So ang kaminyoon, ang banag asawa, dili supak si Kristo sa banag asawa, dili supak si Kristo sa panagminyuay, dili supak si Kristo sa panagkabanag asawa, kay gani iya pa man ganing gigamit nga emphasis aron mulig-on ang relasyon sa simbahan o kang Kristo. Iyang gisite ang relasyon sa banag asawa nga mahimong pattern sa kalig-on sa relasyon tali kanimo o kang Kristo. Sa ato pa si Kristo dili supak sa panagtiayon. Duha na ka punto nga si Kristo dili supak sa panagtiayon, dili supak sa kaminyoon. Ikatulo nga punto. Sa Mateo Kapitulo 25, hangtod kini sa versikulo 11, usa kini ka parabol nga naghulagway kini sa mga katawhan sa Dios nga kansang pagpangalagad, dunay klaro nga nangalagad o dunay way klaro nga pagpangalagad, og ang iyang pagbalik ni Kristo sa umalabot sa dili madugay, gipakasama niya sa usa ka kasal, sa usa ka kaminyoon. Matod pa din hinagkanayon, versikulo 2, ang 5 kanila nga mga buang-buang ug ang 5 kanila mga butan. Kay ang mga buang-buang sa pagdala nila sa ilang mga lamparahan, wala magdalag lana. Apan ang mga butan na nagdalag mga prasko nga sudlanan og lana uban sa ilang lamparahan. O kay ang pamanhunon na dugay man sa pag-abot, silang tanan na nagpirat-pirat og nahikatulog. Apan sa pagkatungang gabi dihay singgit nga nag-ingon tan-awa ang pamanhunon, panggula kamo og sugatan ninyo siya.
og namangon silang tanan nga mga dalaga o gihikay nila ang ilang mga lamparahan. Versikulo 8. Og ang mga buang-buang miingon sa mga butan, hatagi kabiglana, kay nga palong nagakapalong kining among mga lamparahan. Apan miingon, mitubag ang mga butan nga nag-ingon, tingalig dili kini paigo alang kanamo o kaninyo, pagadto hinuon kamo sa mga nagabaligya og pamalit kamo mga alang kaninyo. Og samtang nangadto sila og nagapamalit, miabot ang pamanhunon og silang mga andam ning sulod uban kaniya didto sa kumbira sa kasal. Og unya ang pultahan gitakpan. Tapos niini nangabot usab ang ubang mga dalaga nga nagaingon, "Senior, ablihi kami." Sa ato pa dili supak si Kristo sa kasal. Dili supak si Kristo sa kaminion, gani gihimo niya pattern sa usa ka parabol nga ang pagbalik ni Kristo sama sa kasal. Sa ato pa para ni Kristo importante ang kasal. Importante ang kaminion. Gani sa Juan kapitulo 2, kasal sa Kana, gitambungan ni Kristo pinakaunang milagro ngayang gihimo ning kalibutan na dito niya gibuhat panahon sa kasal sa Kana. Buti pasabot ng atong manluluwas ang atong Dios, dili supak sa kaminion. Ang pananaw ni Kristo sa kaminion usa ka matahom usa kanindot, angay suportaran, angay ipadayon kini nga kaminion. Og dili kini sa putlon ang maong kaminion. Tungod niini, makahuna-huna ba mo nga pag-abot sa langit, bagong langit ug bagong yuta, paundangon ni Kristo ang kaminion, nga dinhi siyang mga emphasis sukad sa tanaman sa ilin, hangtod siya mga parables, hangtod siya mga teachings, wala man siya supak sa kaminion. Gani ang kaminion para kaniya mapuslanon man kaayo ang kaminion. So kamo na labot tubag niya na ako igo lang ko mangutana, kung dito sa bagong langit bagong yuta, tungod kay si Kristo uyon man sa kaminion, nagpaluyo man siya sa kaminion, nagpaligon man siya sa kaminion, ihabang bungkagon, ihabang wagtangon ang kaminion sa bagong langit ug sa bagong yuta. Ang uban moingon sila nga bungkagon na niya kay ang yamang langgong toyo sa kaminion mao ang pagpasanay, pagpadagan. No, dili na mao toyo lang ni Kristo. Ang toyo ni Kristo para magpadayon ang banding sa banag asawa o sa panimalay o ang atong relasyon nga to kaniya isip isa kinatibuk ang panimalay. Okay, ipon na to ha. Unang punto, si Kristo dili supak sa kaminion kay siya ang nagpundar sa kaminion. De sumala pa sa Genesis 1:26 ang 27-28. Ikaduha, si Kristo dili supak sa kaminion kay gani ang kaminion ang relasyon sa banag asawa iyang gipakasama sa usa ka relasyon sa iglesia o kang Kristo sa atong relasyon ngadto kang Kristo. Ikatulo, dili sa supak sa kaminion tungod kay sa kasal sa Kana mitambong si Kristo o gani ang pinakauna niyang gihimong milagro didto niya gihimo sa kasal sa Kana sa paghimo niya sa tubig ngadto sa usa ka bino o sa ka unfermented wine didto sa kasal sa Kana. Ikaupat, iyang gigamit nga parable sa iyang pagbalik sa pagtagbo sa mga linuwas ngadto kaniya sa usa ka pamanhunon, sa usa ka kasal nga event, usa ka kasal. So that is ikaupat nga issue nga si Kristo dili supak sa kaminion. Ikalima nga punto, si Kristo dili supak sa kaminion tungod kay ang takna sa paghukom, ang pag-abot sa pag-usisa og kinsay angayan sa kasal o kinsay angayan sa gingharian sa mga langit, iyang gipakasama kini sa usa ka kasal. Mabasa nato kana sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 8 nga matod pa ni Ginoong Hesus hangtod kini sa 12 nagkanayon. Og siya miingon sa iyang mga ulipon, andam na ang kumbira sa kasal. Apan dili takos kadtong mga dinapit, busa pangadto kamo sa kadalanan og bisan kinsay inyong ihibalag didto, dapitan ninyo sila sa kumbira sa kasal. Og ang mga ulipon miadto sa kadalanan og ilang gitigom ang tanan nga ilang gihibalag, mga dautan og mga maayo, og ang kumbira sa kasal napuno sa mga dinapit. Apan sa pagsulod sa hari aron sa pagtan-aw sa mga dinapit, nakita niya dito ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti alang sa kumbira sa kasal. Og siya miingon kaniya, "Migo, naon sa ba nga mahisulod
kaman dinhi nga wala makasulob og business nga angay sa kasal ug ang tao wala makatingog. Sambingay kadto aron masabtan nato og unsa ka importante ang business sa pagkamatarong aron moatubang kita sa Dios nga magkikalambigit kita kaniya sa dakong kasal nga umalabot nga atong pag-aapilan kauban kang Ginoong Hesus. Sa ato pa dili supak si Kristo sa kaminyoon, dili sa supak sa kasal. Gani iyang gipadasig mga higala nga adunay kasal. Si Kristo mao gihapon kaniadto karon og sa umalabot. Posible ba nga wagtangon ni Kristo ang kaminyoon dito sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta? Wala ko mag-ingon nga ipadayon, wala ko mag-ingon nga undangon. Kamong mga naminaw maoy maghukom. Kamoy magbuot, no? Pinaagi ini nga mga bersikulo. Inyo bang nasabtan nga si Kristo supak sa maong kasal? Sa katapusang libro sa Henesis, nagpamatuod si Kristo, iyang gipromote ang kasal, ang kaminyoon. Sa katapusang libro sa Biblia, pinadayag kapitulo 19 bersikulo 7, 8 hangtod sa 9 nagkanayon. Managhugyaw o managsadya kita o gihatag ta kaniya ang himaya. Kay ang kasal sa kordero nahiabot na o ang iyang pangasaunon nakaandam na sa iyang kaugalingon o sa pangasaunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis misidlak o maputli. Og ang manulunda mingon kadako isulat kini bulahan ang mga ginapangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero og siya mingon kanako kini maoy tinuod nga mga pulong sa Dios. Bisan sa bag-ong langit sa bag-ong yuta sa pagbalik ni Kristo, ang panagtagbo sa mga linuwas o kang Kristo mismo gipakasama og sa kakasal. Sa ato pa ang language sa kaminyoon, ang language sa kasal dili na mawala hangtod sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Ang language ambot og ang aktual nga kaminyoon. Okay? Kamo na magbuot nina, kamo na tubag. So ikalima na ni siya nga punto nga ang Dios dili sa supak sa kasal. Wala siya nakita nga bati sa kasal. Ang kasal nindot sumala pa sa plano dito sa tanaman sa Eden. Nabati lang ang kasal gumikan sa pagkadautan sa kalibutan sa disenyo ni Satanas. Nahimong way lami ang kasal sa atong kalibutan. Pero para sa mga katawhan sa Dios, usbon ko, nindot ang kasal kay kauban nato si Ginoong Hesus. Okay? Sa katapusan, sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 ug 2, alang sa imong kasayuran mga pinangga kong kaigsuonan, atong makit-an dinhi nga ang kasal gipakasama sa pagbalik sa Ginoo after 1,000 years. Human sa 1,000 years mga higala, alang sa imong kasayuran, human sa kalibo ka tuig pagbakasyon sa mga katawhan sa Dios dito sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta, ipakanaog ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta dinhi sa yuta. Sumala pa sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1 2 nagkanayon, og unya nakita kong usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na, og nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. You see, bisan pa after 1,000 years, nag-mention gihapon ang balang kasulatan og kasal. Nya, maingon mo nga, wag tangon ang kasal sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta. Nga ultimo gani sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta, human sa 1,000 years, naghisgot gihapon ang Dios og kasal, ang maong bag-ong Jerusalem nga manaog gikan sa langit paingon dinhi sa bag-ong yuta, gipakasama sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayanan sa katahom niini alang sa iyang kasal. O you see? Sa kini nga mga bersikulo nga akong gipangbasa, do you think ang Dios supak sa kasal? No. Pabor ang Dios sa kasal. Ang Dios pabor sa kaminyoon. Kung pabor ang Dios sa kaminyoon, kaya wala siya nakita nga dautan sa kaminyoon. Siya ang nag-design sa kaminyoon. Do you think iyang wagtangon ang kaminyoon sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta? Ayaw mo kalimot nga sa tanaman sa Eden, duha ka buok ang iyang institution nga iyang gipabarok. O kaning duha ka mga institutions, parihong nag-emphasize sa relasyon nato kanato og ngadto sa Dios. Kamo na mga balaang kasulatan din ha, mabasa ninyo sa Ezekiel kapitulo 20, bersikulo 12. Labot pa usab gihatag ko kaninyo ang akong mga adlawng igpapahulay.
aron kamo aron mahimong timaan taliwala kaninyo ug kanako, ug aron kamo makaila nga ako mao ang Dios nga nagbalaan kaninyo. So atong masabtan nga ang Sabat gipatindog ni Kristo dito sa tanaman sa Eden. Iyang gipatindog sa tanaman sa Eden ang Sabat aron mahimong monumento sa atong relasyon ngadto kang Kristo. Ikaduha, gipabarog ni Kristo ang kasal o kaminyoon dito sa tanaman sa Eden aron mahimo na usab nga monumento sa atong relasyon ngadto kang Kristo. Matod pa ni Ginoong Hesus, pinagi kang San Pablo ngadto sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 22 hangtod 27, kamo mga asawa magpasakop kamo nga mapainubsanon ngadto sa inyong bana, maingon nga ang iglesia nagpasakop ngadto kang Kristo. 27, mga bana higugmaan ninyo inyong asawa, maingon nga si Kristo na higugma sa iyang iglesia. So, gipakasama gihapon ang kaminyoon sa usa ka relasyon. So, kining duha ka mga institutions sa tanaman sa Eden, parihong nag-emphasize og unsa ka importante ang atong relasyon ngadto kang Kristo. Karon, kung kining duha nahimong monumento nga nagbarog sa tanaman sa Eden, nga mahimong relasyon, nagmonumento sa relasyon nato, nga nagpasabot kanato sa atong relasyon ngadto kanato ug ngadto kang Kristo. Do you think wagtangon ni dito sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta? Ang adlaw igpapahulay, sumala pa sa Isaiah 66, 23 ug 24, magpadayon sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Ngano ang kaminyoon mawagtang man sa bag-ong langit sa bag-ong yuta? Wa ko nag-ingon nga naay kaminyoon sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta, nangutana lang ko. Ngano nga ang Sabat magpadayon sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta, nya ang kaminyoon mawala man hinuon. Nga duha man na silang gipabarog dito sa tanaman sa Eden sa wala pa makasala ang tao. Before the fall, naa na ang kaminyoon ug ang Sabat. Bersikulo 31, Henesis kapitulo 1, bersikulo 31, ug ang tanang gibuhat sa Dios pulos maayo kayo. Ang tanang gibuhat sa Dios maayo kayo. Maayo ang Sabat, maayo pod ang kaminyoon. Nya ganong iyang wagtangon. Nangutana lang ko mga kaigsunan. Nangutana lang ko. Wa ko nangisog, wala ko nangugat nga dunay kaminyoon sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta. Nangutana lang ko. Ngano man nga moingon ta nga wala ay Sabat magpadayon sa bag-ong langit sa bag-ong yuta, samtang ang kaminyoon wala na. Nga tapat man na silang duha, dungan man na silang duha nga gi-install sa Dios didto sa tanaman sa Eden. Di ba? Nga ano magbuot-buot man taming wala na kaminyoon dito, although di po ko magbuot nga naa, ayaw po mapagbuot nga wala. Okay? Ang ato rin na mga higala, dito ta sa ang Dios dili supak sa kaminyoon. Dito ta sa punto nga ang Dios dili siya against sa kaminyoon. Ang Dios dili siya kalaban sa kaminyoon, kundi ang Dios hinuon pabor siya. Siya ang provider, siya ang designer, siya ang comforter, siya ang magbuot sa kaminyoon. Kung ibutang ta, wala na kaminyoon sa bag-ong langit, sa bag-ong yuta, I don't care. I will still go to heaven. Ang uban mag-chat sa kuwang, di namin mga itong langit pa sulong, di kaminyoon, grabe po mo ay, minyo ramen yung giapa sa langit, pastilan ninyo. Nagidalaga rin ang utana sa kuwa kung si San Pablo ulitaw ba daw kuno. Iyon ko dili ko sure, kay membro ba ito sa Sanhedrin, unya, wala siya asawa. Wala ka ba, gibiyaan, gibulagan. Example to siya sa pastor, nga na asawa niya, wala na asawa. So, ingon ana lang mga kaigsunan, no? Si Moses bitaw na mabuti asawa, pero sa iyang entire life, sa 40 anyos niyang pagserbisyo dito sa Kamingawan, wala ba asawa nagpakita? Unless dito sa Cadiz Barnea, dito na po nagpakita ang asawa ni Moses. I don't say nga dili importante ang asawa, pero what I would like to say, posible nga ingon ana po ang kahibtan ni San Pablo. Muna ikaw dalaga nga nangutana sa kuha nga ulitaw ba yun si San Pablo, ayaw na lang. Una-unang rason perti daghanang dalaga. Daghang kang dalaga nga wa mga minyo karon niya balik sa Ginoo, dalaga lang gihapon. Maglumba mo dito perti problemahan, ayaw na lang. Pasag din lang Ginoo kinsay ipasawa kon ni San Pablo kun ugaling dunay kaminyoon sa bagong langit sa bagong yuta. Ikatulo ay kaduha, basig tinuod ng giingon sa uban nga wala, na paniguro na lang kaminyo diri karon.
Kaya basig tinuod lang giingon nga walay kaminyoon sa bagong langit sa bagong yuta. Basig mahayon ko nimo pag-abot dito, no? Pag minyo daan karon di paniguro. Okay? Now, usbon ko ngay kaminyoon man og sa wala mga pinangga kong kaigsuonan. Dito sa bagong langit ug sa bagong yuta, para kanako dili ko maproblema, I will still go to heaven. Why? Matod pa ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 9, apan ingon sa nahisulat, ang wala makita sa mata ni madungog sa dalunggan ni mosantop sa kasing-kasing sa tao ang gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Unsa daw? Dito sa bagong langit sa bagong yuta, ang Dios nagatagana og mga butang nga wa pa masulod sa tong hunahuna. Nagkatagana ang Dios og sorpresa nga makalipay kanatong tanan sa mga butang nga wa pa masulod sa tong daunggan. Wa pa makita sa tong mga mata, wa pa masulod sa tong kasing-kasing. Gikatagana sa Dios alang sa tanan nga sama kanimo nga nahigugma sa Dios. So ang punto dinhi karon, naabay kaminyoon sa langit, wa ko kibalog, naabag wala. Kamo na mag-decide sumala sa mga bersikulo nga akong gibasa. Pero kung naa manggaling kaminyoon sa langit, dili pareho aning atong kaminyoon dinhi sa yuta. Kung ini nga kaminyoon nga inyong natagamtaman ning kalibutan na nalipay na mo, labaw na mong malipay dito sa bagong langit o sa bagong yuta. Kaya nga naman, much better ang kaminyoon sa langit o sa bagong yuta. Ibutang pod na to kung walay kaminyoon sa bagong langit o sa bagong yuta. Ayaw mo kabalaka, kaya nga naman, kung naibog mo sa kaminyoon kay nindot ang kaminyo niya, wa lang mo maminyo, niya pag-abot sa langit, wa gihapoy minyo, ayaw mo kaguol. I'm sure, nag-andam ang Dios og labaw pa kanindot sa kaminyoon para kanatong tanan dito sa bagong langit o sa bagong yuta. Okay? So, salamat kaayo kung ninyo na nasabtan mga higalag, mga igsuon, nako nga mga nagpaminaw. Okay. Now, tanaw na to. Ang konklusyon ni Kristo, ayaw na mo kaguol. Sumala pa sa Juan Kapitulo 14, ayaw na mo kaguol sa inyong mga kasing-kasing. Sumalig ka mo sa Dios, sumalig usab ka mo kanako, matod pa ni Kristo. Sa balay sa akong amahan, ana ay daghang puyanan, kung dili pa mo ingon unta ba ako kaninyo, nga muadto ako aron sa pag-andam og luna alang kaninyo, og sa makaadto na ako og makaandam na ako luna alang kaninyo, muanhi ako pag-usab og pagadawaton ko kamo nganihi kanako uban kanako aron nga diin gani ako atwa usab kamo. Dili lang ta magunahon may minyo pa ba og wala dito sa langit. Ang importante, we must not let our heart be troubled. Dili na to haguon, dili na to problemahon ang atong kasing-kasing, ang atong buhaton, mosalig ta sa Dios, mosalig ta kang Ginoong Hesus, itugyan nato ang tanan, kanang atong tanang mga kaguliyang problema tanan, ato nang itugyan, bisan ka ng problema sa kaminyoon, sa langit na ba o wala, ato nang isalig kang Ginoong Hesus tanan. Kaya mo nag-iingon ni Kristo nga nasayop ka mo, kaya wa mo kasabos kasulatan ni sa gahom sa Dios, ato nang isalig sa gahom sa Dios. Sabto na to ang kasulatan nga si Kristo may nag-install sa kaminyoon dito sa tanaman sa Eden. Ginganlan ni Kristo og manindot ang kaminyoon sumala pa sa Genesis 1:31. Og si Kristo nag-install sa Sabath og kaminyoon sa tanaman sa Eden pagrepresentar sa ato ang relasyon kanato ngadto sa Dios. Og ang Sabath magpadayon sa bagong langit ug sa bagong yuta. Sabto na to ang balang kasulatan. So, posible pod nga ang kaminyoon magpadayon sa bagong langit ug sa bagong yuta. Tungod kay wala may bersikulo nga si Kristo supak sa kaminyoon, walay posible pod nga wala po'y rason nga si Kristo iyang i-abolish ang kaminyoon sa bagong langit o sa bagong yuta. Kaya kung tinuod pa mga higala nga walay kaminyoon sa bagong langit sa bagong yuta, inig pangluod sa imuhang asawa ay na nag-alam-alami. Wa na bitay kaminyoon sa bagong langit sa bagong yuta. Pagbulagan kasi imong bada pasag di. Total wa na may kuan ay nagpailob ni na pag banghagon ka sukol pa banghagon pud nimo kay wa na ay na yung i-save inyong marriage total dito sa langit wala na may kaminyoon pero simba ko lang dili na mao nga atong buhaton. May naag kaminyoon og sa wala.
we will still keep our marriage intact. Ato gihapong preserbahon ang atong kaminyoon, ang atong kasal, gawas ko ng inyong kasal, officially gibuak sa mata sa Ginoo o gibuak sa mata sa gobyerno. Pinagi sa usa ka divorce or pinagi sa usa ka annulment. Pero alang sa mga nangaminyo o wala magkabulag, i-preserve ang kaminyoon. May maminyo man sa langit o sa wala, i-preserve ang kaminyoon. Ang wala pa maminyo, palingkamot mong maminyo. Kay nga naman, kay ang Dios dili supak sa kaminyoon. Dakog tsansa sumalas balang kasulatan nga dunay kaminyoon sa bagong langit ug sa bagong yuta kaysa tsansa nga walay kaminyoon sa bagong langit ug sa bagong yuta. Very slim ang chances nga walay kaminyoon sa bagong langit ug sa bagong yuta. Kung tun-an natong bala ang kasulatan, sabto na to ang pulong sa Dios, payat kaayo ang ebidensya nga walay kaminyoon sa bagong langit sa bagong yuta. Mas daghang bersikulo nga mabasa nga magpamatuod nga dunay kaminyoon sa bagong langit ug sa bagong yuta. Okay? So, salamat kayo mga pinangga kong kaigsunan o mga kapamilya kay galaan, mga donors, mga supporters. Salamat kay kaninyo. Okay, usbon ko karong Sabado, palihog magkita ta ninyo. Bernes pa sa gabi na nami din na puhon. Paningkamutan na mo, naa nami sa datagan Friday night. So dito na ta, magtapok na ta Friday night pa para taas-taas ang atong panaghimamatay, no? Mga to na ta dito ninyo, mga kaparyentehan, kapamilya, mga LCM supporters, donors, mga prayer partners, magkita ta ninyong tanan karong Sabado. Dinhi sa datagan Seventh-day Adventist Church, Pagadian City. Alang sa ka 12th Thanksgiving anniversary nga atong paghimuon karong Sabado. So see you here mga kapamilya, ang tunay na mga kapamilya walang iwanan. Gikan sa Osmeña, apil pagani dito sa Pulangko, no, doon na kaya na sa Dipolog. Kung mabati pa ta sa Dipolog, mas may po taga Dipolog makatambong, no? Kamong taga Osmeña, paganayan na mo paingon na rin sa Pagadian. Kamong taga Mahayag, taga Vinos, taga asa paning uban din ha, taga Josepena, panganihin mo tanan. Kamong taga Mahayag, taga Mulave, panganihin mo tanan, taga Rojas, Rojas ba na? Rojas ba? Magsaysay der, RM. Taga Ramon Magsaysay. Okay, so pangani mo tanan taga dito pa dapit sa Kwan? Kining atong mga taga Bonifacio, yes. Mga igsuon ako sa Bonifacio, pangani mo tanan. Magkita-kita ta ninyo tanan karong Sabado. Tagsara ta magkita ninyo taga Bonifacio. No, pangani mo tanan dere. Kamo pong ako mga pinanggang mga igsoon din sa San Miguel, long time no see you. Magkita ta ninyo tanan dere sa datagan, tanan nga mga taga Lanao, taga Tubod Lanao, taga Simpak Lala, taga Maranding, taga Kapatagan, anhi mo tanan taga asa pa ni sa atong mga pinanggang kaigsunan din sa taga SND, taga Sultanaga di Maporo, anhi mo taga Karumatan, anhi mo tanan palihog, magkita ta ninyo tanan. Okay? O asa pa na itong mga kaigsunan, mga kapamilya. Dinhi sa itong mga kaigsunan usab sa Lakewood, o tibuok Pagadian City, mga nita ninyong tanan. Pagadian City, taga, basta din ako ma-mention ang tanan, palihog anhi lang yung tanan, magkita-kita ta ninyo tanan. Once and for all, once and bisag kaisa lang sa ka tuig, din na ito mga dagkong tigong panahon sa anniversary, magkita ta ninyo. No, gimingaw mi ninyo. So magtapok tang tanan karong Sabado. Ako pong gihagit ang gihangyo ang taga Davao del Norte, taga Davao del Sur, mangadto tang tanan sa Pagadian. Friday pa biyahe na ta. No, Friday kadlawon biyahe na ta. Taga Malaybalay, taga Valencia, Brother Wing. Maito makaadto pa tayo pagdag singing group sa Bukidnon, Wing. Brother Wing. Pagdalag singing group sa Bukidnon, makita ta dito sa datagan para dito na mo agi sa Kwan. Ang iyo alang, pagkita na mo ko na, ay mo ka problema ng pangtubil ninyo. God will provide sa pangtubil, no? Taga Bukidnon. Ang Dios mag-provide kanunay. So, pag-organize mo din na yung singing group ninyo, dadaan ninyo dito sa datagan. Salamat kay kaninyo. So, thank you so much. O sa tanan po na itong mga donors, thank you sa inyong pagpaluyo sa itong programa. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan, ang Diyos magauban kanunay,
o sa tanan po nato nga mga nagapadala sa ilang mga donations. Kang brother kinsa to? Abanilya. Thank you so much, brother. Sa imo ang gipadala, ang Ginoo magapanalangin. O alang sa gusto mo padala pinagi sa Palawan Pawn Shop, RD Pawn Shop, M. Lolier o Cebuana Lolier, doon natay GCash, doon natay cellphone number ni Mrs. Marites Amimita. Pwede ninyo ning tawagan or textan 0965-429-6761. Usbo na ko, 0965-429-6761. Doon na po tayo GCash. Kontakon ninyo si Mrs. Mary Ann Meridas. Doon na tayo mobile number niya sa iyang GCash, 0917-718-0269. Usbon ko, 0917-718-0269. Okay? So, salamat kay kaninyong tanan, mga pinangga kong mga kapamilyag, kaigsunan, God bless you and more power to you. Salamat po kayo sa tanan nagagamit sa Tyresol, Renal Boost, o sa tanan na mga pasyente nga nagagamit ini. Everybody, ready mo Renal Tyresol sa inyong mga bit-bit na mo Tyresol kada isa sa inyong mga kamot. Kay ang Mpox, ang Monkeypox, ang MP virus, positive na diri sa Davao. So, nasa Davao region na napipilang natakdan sa Monkeypox. So, I do not know. Although, naningkamot ang taga-DOH nga masulbad rin, masumpuran pero ayaw mo kumpiyansa, gunit mo tanag Tyresol, ampo tatanan si Ginoo. Inom ta, mintin tag Tyresol, para sigurado gyud to kapsul dayong tulog. Katong walay gibati, depensa lang ang tuyo, tagduha ka kapsul dayong tulog, inom ta og Tyresol. Depensa nato na para sa mga grabe mangtas nga mga virus, mga fungus, mga bakterya nga nagdagan ining kalibutang laglagonon sa pagbalik sa Ginoo. No? So mag-maintainer tanan og Renal Boost og Tyresol. Bisag Tyresol lang, kanang Renal Boost para lang na itong nga dinagko nga mga balatian. Pero kanang maintenance para immune system, Tyresol tang tanan. Okay? Para muligo na itong immune system o makabaskog o makaaway ta batok sa mga virus. Pero padayon tong panghinaw, mag-alcohol, ipatakagunit, kung makaya lang mag-face mask mo, balik mo face mask. Pero wala pa man mag-declare ang gobyerno. Pero personally, pwede na mo magsugot para protection lang, no? Anyway, depende na sa iyong personal nga mga discretions. Okay, wala naging oras. Ang ngalan na lamang kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ, kami itong great provider. Ako sabi inyong kapamilya ni mong ulipon sa pagwali. Sa may balita, Pastor Israel Villaver the First, magingon kanimo, samtang ang tao muhilak, makiglalis o makiglantugi, kana nagpasabot, nga wa pa siya kakubsi sa iyang paglaom. Higala, daghang salamat sa imong pagpaminaw. Kami temporaryong manamilit, apan padayon sa pagdapit kanimo sa pagpaminaw sa sunod nga mga sibya. Daghang salamat. Ang Dios magabantay, magalipay, ug magapanalangin kanimo, mao'y among pag-ampo. Nangandoy ka ba og dugang bunga og bulak sa imong mga pananom? Paspas ang paglambo sa mga dahon og kaligon sa mga sanga niini. Unsa pa ang imong gipaabot? Palit na sa Plus Ultra Plant Vitamin. Bitamina sa tanom nga makasigurado jud kang klaro og adunay positibong epekto. Ayaw kalimot, basta foliar fertilizer. Piliya ang Plus Ultra Plant Vitamin. Mapalit sa pinakaduol nga tindahan sa agri-supplies sa inyong dapit. Ito na ba kamoy mga balatian sa inyong kalawasan? Sama sa thyroid problem, sakit sa baga, sakit sa kasing-kasing, dili makatulog, dili tama ang sirkulasyon sa dugo, nagatibugol nga mga dugo, high blood, diabetes, infection, sakit sa ngipon, sakit sa gums, anemia o guban pang mga balatian? Ayaw ka balaka.
kay adunay solusyon nila ng tanan. Ani na ang pinakabag-o o pinaka-epektibong herbal capsule alang kanimo. Ang Tyresol Herbal Capsule. Balatian malikayan, kini ang solusyon nga mahimong himsog ang atong kalawasan. Alang sa dugang mga detalye, palihog kontaka kining mga numero 0917-1157-459 o sa 0946-6881-774. Basta pa niya, Deolat. Palit na mo. Mapalit sa musunod nga mga tindahan ug butika: Medidas Pharmacy, Custodio Convenience Store, Vijulis Bolts and Nuts, 4D and GM Enterprise sa Valencia City, Premier Drug Pharmacy, Genitulio sa Tagum City, Farm Care Pharmacy sa Banay-Banay, Advent Pharmacy sa Lupon, Davao Oriental, Veloci Store, Magadan Store, Virgie Dagoman Store sa Pagadian City, Abiho Iron Works sa Aglayan, Malaybalay City, NDC Account Office, Trendy Concept Boutique sa Panabo City, ug Evelyn Notarion Dry Goods Store sa Josefina, Zamboanga del Norte.